Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw ni tungurang ron ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang iyong alagan Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasigasing ang magadapit kaninyong unta ni tungurang ron anak mo sa inyong tagsa-tagsa ka namutangan para patalingugan kini makamaturan nga makapaghatod kinato ngadto sa kaluwasan. Ang mga pagpamato nini gitudlo ni Master kanamo padin sab nga am gitudlo ang mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga mga referensyang gamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O ining tungod karon among mainiton nga mga pagpangamustas na magkaigsunan sa nagakalilaing mga dapit nini karon nga inyong gipamati nga radio station. Kumusta kaninyong tanan? Labi na sa mga chapter president ka nag-abaga ni ining tulumano o radio station nga ilang giangkon. O ingon man sa mga kaigsunan usab diri sa dapit sa Cagayan de Oro City, kumusta kaning tanan no? Sa mga nagsunod usab o diri sa dapit sa Manolo Portage Bukidnon, kumusta kaning tanan? O diri sa Calaveria, Misamis Oriental, kumusta sa mga kaigsunan? O diri sa Villanueva, kumusta kaninyo? O ingon man kang Brother Jerry Idkila diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental, kumusta brother? O sa makigsunan diri sa dapit sa Natumulan, Taguluan, Misamis Oriental, no? Kumusta kaning tanan? O para sa tanan, dili na to paggalimtan ang atong obligasyon para sa pagpanglikom para sa atong PBCM Palace reconstruction. O karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Debs Rizaba, nang umusta kaninyong tanan, mga kaigsunan. Katambayayong nausab ninyo karon ning atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, makauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug naihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanglista. Kumusta ug maayong pagpatalingog kaninyo mga kaigsunan ug mahal namong tigpaminaw. Kini inyong ebanglista, Brother Melchor Alcala, pakiguban kaninyo sa paghatod sa kamatuoran sa mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Ug aron sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban nga ebanglista o ministro. Kumusta og maayong pagbatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, magiguban usab kaninyo pinaagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kitang oras magigsunan sa inyong pagpatalingog nining 30 city na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBCM matag adlaw nga Domingo ug aduna usab matag adlaw nga Sabado sa inyong pagpatalingog. Og nini karon nga inyong pagpatalingog dinhi sa radio sa pagtan-aw usab sa atong programa sa Facebook. Kumusta kaninyong tanan mga higala ug mga kaigsunan? Og sa tanan nga mga miyembro sa pagtulunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration, mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Bausa giauhag ang tanan nga mga membros PBCM sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Domingo dinhi sa RPN DXKO dinhi sa Cagayan de Oro City matag adlaw nga Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna. Sa kahaponon adunay pagsubli dinhi sa matag adlaw Martes ug Huwebes. Alauna imedya ngadto sa alas 2:30 ang takna sa kahaponon live sa Facebook o makita usab sa YouTube o makita usab kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Dapitan City? Ang atong programa mabati ninyo matag adlaw Domingo dinhi sa DXGR
89.9 FM, alas 10 kadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon, live gyapon sa Facebook. O gitagaan kini kinabuhi sa atong igsoon o sa ka-chapter president Brother Noel Feliciano. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan din sa Dipolog City, ang atong programa mabati ninyo din hining maong sibihan sa RP Index KD Dipolog. Matag Domingo alas 6 kadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion, live gyapon sa Facebook ug makita usab sa YouTube. O kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan din sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Power Radio. Matag adlaw kita nga Sabado mga kaigsunan duha ka hugna. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabion, live sa Facebook ug gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebanghilista o ministro Brother David Rasaba. Ug usab ang nag-sponsor nini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin gapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhi sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon, live gyapon sa Facebook ang programa. O ato sa kumusta ang mga kaigsunan og tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matagadlang Domingo dinhi sa B Radio Waikurat FM. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA, matag Domingo duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa o gitagaan kini og pagdumala sa mga matuod nga mga ebanghilista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM. Matag Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon, live sa Facebook gyapon ug gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Kumusta usab dinhi sa atong mga tigpaminawan nga nagasunod sa atong programa dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental, dinhi ning maong sibihan sa Debate FM 92.3. Matag adlaw Domingo mga kaigsunan natong programa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kahaponon, live gyapon sa Facebook ang atong programa. Ato usab gipangumusta ang atong mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America, silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Ug usab dinhi gyapon sa United States of America, ato gyapon gipangumusta ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa atong igsuon, Brother Nicodemus Nicky Hermias. Kumusta kanimo, Brother Nick? Ug usab dinhi sa Manio, San Remigio, Cebu, branch number 85, atong gipangumusta ang chapter president, Brother Genilo C. Bintulan. Ug usab dinhi gihapon sa Manio, San Remigio, Cebu, branch number 85, atong gipangumusta ang chapter vice president, Brother Roberto A. Inot. Ug usab dinhi sa Lipa, Batangas branch, ato usab gipangumusta ang chapter president, Brother J.C. B. Salazar. Ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brother ni, makita ninyo sa screen, mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen ang atong mga bag-ong basahon. Kung nagalantaw ka mo sa atong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Ug usab, ang uban pa itong mga basahon, ato usab i-display. So kuha na ka mong copies ni ini, available na kini, dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Ato usab nga ipahibalo sa tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBC ug sa tanan nga mga nagasunod sa programa nga kining kanhi ebanghilista o ministro nga mao si Aquilino Valencia, nga makita ninyo ang iyang hulagway sa screen. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi kay gitagak o gig-spell na kini sa pagtulunan sa PBCM. Ug kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag, gigamit ang ngalan sa magtutudlo,
Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. kana iya na lamang o kulay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive and Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O ninhigiyo na mag-igsuna naron sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, mga mahal mong tigpaminaw mo kini. Ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde mahitungod sa bautismo. Part 8 na kini, series sa number 1 ngadto sa 7. O samtang dili pa nato baton ang pagtubag no sa pangutana ni Efren Anino Guhilde mahitungod sa bautismo. Ato sang pangumustahon Brad Deber ang mga nagapangutana nga nabinbin o ato silang patagan sa pagpahinumdum nga ilalang sundan kay moabot ra ang bahin sa ilang gipaabot nga pangutana din atong pagatubagon. Kumusta kaninyo mga kahigalaan? Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana rep. Unang-una dinhi si Efren Anino Guhilde, ang ikaduha si Boy Ortiga, ang ikatulo si Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw Bukidnon, ang ikaupat si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla Cebu, ug ang ikalima Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Okay no, kumusta ka ninyong tanan nga nagasunod nining pang programa? O ang ato karong pag-isgutan Brad Melchor, Brad Ron, Brad Deber, mao kini ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde mahitungod sa bautismo, part 8 na kini, series sa number 1 up to 7. O mayo nga atong ihatag ang kinatibuk-an niyang pangutana para diya nato o diha ta magsugod sa pagtubag Brad Dever. Ni Areb atong i-display sa screen ang iyang pangutana. Dinhi man siya nangutana sa atong walis sa Sure FM dinhi sa Tandag, Surigao del Sur. Mao kini ang iyang pangutana mga kaigsunan. Dayon atong isunod, atong gipadako aron maklaro pa gyud. Dayon ato ni siyang gi-separate rep, gibay numbers na to. Okay, mao na. So ang una niya dinhing pangutana, matud pa niya dinhi ni higalang Efren Anino Guhilde, mangutana ko, matud pa niya dinhi. Kani nga religion wala bay gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? So ato naman kining nahatagan sa pagtubag. Ang ikaduha niyang pangutana, ug unsa kini? Trinity o Trinitarians? Ato naghapon kining gihatagan sa pagtubag. Ug kining ikatulo niyang pangutana, tulog bautismo, plural name o common noun? Busa nining among pagtubag sa inyong pagpatalihog karon, amo gyung ipaniguro nga dili mi motubag nga mudugang mi sa mga nakasulat sa Biblia o mukulang mi. O ang atong gisgutan nga ang pagtubag dili kita sa bautismo o among gipamatud-an sa mga nangagi nga ang bautismo ba o pagsulti o laing pinulungan kadtong bautismo sa Espiritu Santo kalayo magpadayon ba na? Pero para mahatagag pagtagad nga dili gyud kami mudugang og mga pagpamatuod o mukulang kundi sibo ra gyud. Among ipakita ang display sa maong sitas nga mao kini. Enong nakita. Og pinaagi nini inyo mang nakita nga mao ni ang gidaghanon sa dili ka magdugang sa iyang mga pulong o dili ka magkulang. Amo usab ipabati ang mga nangagi ang mga pamahayag namo para matinawan mo nga dili gyud ay may magdugang. Inyong patalungan ang niagi nga mga pagpamahayag namo. Among ipakita ang mga bersikulo nga among nahibaw-an nga gidili gyud ang pagdugang. Og tali nini usa lang among basaw niya ato makita oh. Mao ni no nga kanang dili ka magdugang sa iyang mga pulong o gidili ang pagkulang manang mabasa na to nasa Deuteronomio 12:32, Deuteronomio 4:2, Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6, Jeremias 26:2 o ang pinadeg 22:18-19. Kini ang atong pagawason lamang ang
usa niini para pagdaginot sa oras, pero nakita ninyo nga na-display ka na. Unsa ba ang nakasulat ba doon sa pinadayag 22:18 at sa 19? Ang basahon Reb, pinadayag 22, 18, 19 morning atong mabasa. Akong pasidanan ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesiya nining basahona. Kon adunay magadugang niinig bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan nining basahona. Sa ato pa kung dunay magdugang sa mga nakasulat sa basahon, dungagan sa hampak sumala sa nakasulat. 19. Ug kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon nining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diya sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi og diya sa balaang syudad nga gisgutan nining basahona. Busa kung magdugang, dungagan og hampak. Kung magkulang pod, taktakon ang mga bahin nga diin nahasulat diya sa basahon mahitungod atong magahimo sa pagtaktak sa mga pulong. Klaro kayo higala, mga mahal namong tigpaminaw, nga kung gibasa na muna, muna'y puriba o kaligunan, nga kung magpamatuod mi, dili gyud di ay buhaton na mo ang mga pagdugang niya na. Napamatian ang mga previous na mo nga pagpamatuod. Kung ano nga amo nang gibalik, tungod kay aron masabtan nga ihungit yun na mo sa tagsa-tagsa ninyo kakaisipan nga mao na ang patakaran nga gitulo ni Master diri kanamo ug mao po'y nakasulat sa Biblia. Gumikan kay gisaad man nato nga ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo katubay magpadayon, ang resulta ato kay pagpanulti maglain nga mga pinulungan. Pero para sa mga bag-o pa lang nga nagapamati kay basin og mao pa ang ilang pagsunod dinhi, mayo na lang nga ilang hibaluan nga samtang nagpamatuod mi sa Biblia sa bautismo, aduna gyud tulo nga gisgutan nga bautismo. Among i-review ha, dili nato bation ang kapuol kay kibaloy pang introduction kini sa previous nga among gipasabot para pod sa bag-ong nakatangka pa o nagapamati. Gawas ninyo kay labinas natungdan, imo man gyud ning gisundan. Dili man lang ang among tuyo nga ikaw lamang ang nagapamati nga nagapangutan kundi gusto usab namo nga mabatian sa uban po. O ang unang bautismo sa panahon kang Moises, no, nga ang mga Israelites o Israelinhon gipagaw sa Dios sa yuta sa Egipto nga naulipon kang paraon o sa diyang gigukod sa mga sundalo ni Haring Paraon, wa na sila'y maagian, lisod po og mobalik sila sa agi. Ang gibuhat ni Moises, pinagi sa sugo sa Dios, nga giisa niya ang iyang kamot din ng baston o gibuak niya ang dagat o kadto mao ang pagtabok nila. O kuban niya na nga naa ang pangano din na ilalom sila sa pagtabok sa pangano diha sa dagat, gitawag kato ni Apostol Pablo o ilang bautismo. Ayon ang pruiba ni Brad Melchor sumala sa nakasulat sa Biblia. Ani Areb atong pagkabasahon sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 2. Sa 1 ang mabasa. Mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan nahianha sa ilalom sa panganod ug silang tanan milatas sa dagat ug silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moises diha sa panganod ug sa dagat. Matinaw nga sa nabasa sa Biblia, sa na-record sa Old Testament, kung nitabok man sila sa dagat, walay mabasa. Igalang Efren, Aninog, Hilde, o sa mga nagsunod, nga gitawag to ni Moises og bautismo. Pagabot na sa ikadong hugna nga panahon kang Apostol Pablo, tungod kay siya sinugo man sa Dios, gibautismohan sila daw, diya kang Moises, diya sa panganod, og sa dagat. Pero kung dili pa lang siya tao sa Dios, pwede nga supakon. Kay nga naman, wala man dinhi sa Old Testament nga nag-ingon nga bautismo to nila. Pero tungod kay siya sinugo sa atong Ginoong Kristo, pilit nga mutuog kita basta sinugo sa Dios. Moning unang bautismo. Og ikaduha, makita nato nga si Juan Bautista ang gitudlo nga mao ang mubuhat sa pagbautismo. Og adunay ikatulupod nga gitudlo ni Juan Bautista nga magaw bautismo.
diha sa kalayo o sa Espiritu Santo o sa Espiritu Santo kalayo o walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba, Brother? Ni Areb, ang prueba, dinhi nato pagabasahon sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 11. Ingon niining nakapayag, ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Matud pa ni Juan Bautista. Dugang pa din apan siya nga nagapaulahi kanako, labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako takos sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo, mao ang Espiritu Santo og kalayo. Kung mao, matinaw nga si Juan Bautista nag-ingon, ako nagabautismo kanino sa tubig tungod sa paghinulsol. Klaro nga nagabautismo siya. Pero nagtudlo siya, apan siya nga nagapaulahi kanako, labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan daw sa iyang mga sapin, dili siya tako sa pagbitbit niya na. O ang igabautismo niya ng ulahi, magsunod kaniya, mao daw ang kitawag og Espiritu Santo og kalayo. Bautismuhan sila sa Espiritu Santo og kalayo. Kinsang mabuhat sa pagbautismo sa Espiritu Santo og kalayo nga giingon nato nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Gipiho pagyud pod ni Juan nga Bautista, Brad Ronnie. Gipiho rib tungod kang gipasabot ni Juan Bautista nga ulahi kaniya nga mohimo sa pagbautismo sa Espiritu Santo ug kalayo, mao man ang anak sa Dios nga ang katumanan mao man si Kristo. Ang prueba dinhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 33 ngadto sa 34 ang akong pagbasa. Giingon, ako gayod wala masayod kaniya, apan siya nga nagsugo kanako sa pagpangbautismo sa tubig mingon kanako. Siya nga imong makita nga pagakonsaran og pagapuy-an sa Espiritu, mao kana siya ang magapangbautismo diha sa Espiritu Santo. Og ako nakakita og gipanghimatuod ko nga kini siya katong mohimo sa pagbautismo sa Espiritu Santo, mao ang anak sa Dios. Kung mao, brethren, ang mabautismo sa Espiritu Santo sa imong gibasa, Espiritu Santo kalayo, Mao ang anak sa Dios nga sa katumanan ini mga atong Ginoong Hesukristo. nakita nato nga siya gyud ay ang mabuhat sa pagbautismo. Pero ang igabautismo nini sa atong Ginoong Hesukristo mo ning ikatulong bautismo. Ang una sa panahon kang Moises, ang ikaduha kang Juan Bautista, o kini nga ikatulo kay kang Juan Bautista, bautismo man sa tubig, o kang Ginoong Hesukristo, bautismo sa Espiritu Santo o kalayo. O kining pagbautismo, mao kini ang gisaad sa amahan nga gitugon ni Kristo sa iyang pagpakita sa 40 ka adlaw nga ipaabot ang saad sa amahan, ang bautismo sa Espiritu Santo sa nakita o nabasa o mabasa sa Biblia. Kung kini Espiritu Santo mo ning iyang gisulti na daan. Hain kini Brad Melchor, sumala sa Biblia. Ani ato pagbasahon rib sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 5. Sa nahauna kong basahon, o Tiyupulo, naghisgot ako mahitungod sa tanang butang nga gisugdan ni Hesus sa pagbuhat ug pagpanudlo. Hangtod sa adlaw sa pagbayaw, kaniya paingon sa langit, tapos siya makahatag og mga tugod pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostolis nga iyang gipili. Tapos sa iyang pag-antos kanila, mipakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kap-atan kaadlaw ug nagsulti kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Og samtang diha siya uban kanila, siya misugo kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem, kundili sa pagpaabot sa gisaad sa amahan. Kamatod pa niya, inyong nadungog, gikan kanako. Kay si Juan sa pagkatinuod, nagpangbautismo sa tubig, apan sa dili madugay, ang igabautismo kaninyo, mao ang Espiritu Santo. Kung mao, matinaw nga nagpina ang atong Ginoong Jesucristo sa pagpakita niya sa kap-atan kaadlaw, 40 kaadlaw, nga dili sila mobiya sa Jerusalem hangtod nga ilang mapaabot ang gisaad sa amahan nga madawat ang Espiritu Santo. Morning diri sa mabasa Espiritu Santo, pero sa 3:11 sa Mateo mao ni ang
Espiritu Santo og kalayo nga mao ni ang gisaad sa man nga matud pa sa atong Ginoong Kristo nga inyong madungog gikan kanako kay siya man ang mubuhat sa pagpahinumdum sa sistema sa bautismo. Og maayong timan-an nga kining bautismo sa Espiritu Santo og kalayo kay ang hubad ra ba nini ni karayo kana kunong bautismo sa Espiritu Santo og kalayo kana kunong kalayo mao daw na ang gahom sa nakita pag-abot sa adlaw sa Pentecostes daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Mao to ang gipasabot. Nga gahom mao to ang gipasabot. Nga gahom nga ilang nadawatan nga nikunsad na pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Nga maoy gamiton para kuno sa dakong bulaton nga misyon nga mao daw ang pagpangayo og mga balatian. Bautismuhan kamo sa musunod nako nga maos Kristo sa Espiritu Santo ug kalayo. Bautismuhan di ay sa atong Ginoong Kristo ang iyang mga tinun-an o ang mga tao sa Espiritu Santo ug gahom. Alang sa buluhaton nila nga dakong misyon nga mao ang pagtabang sa mga tao nga adunay balatian. Nasaypan niya na kay gihubad ra na. Tungod kay ang gipasabot sa atong Ginoong Kristo nga madawat nila ang Espiritu Santo og kalayo sumala sa buhat 1:8 nga mahimo silang saksi sa tibok nga yuta sa Judea ug sa Samaria angtod sa kinatibuk-an sa yuta nga madawat nila ang gahom sa Espiritu Santo. Ang gahom sa Espiritu Santo nga gipasabot mo kana ang gahom sa pagsulti og laing mga pinulungan nga ang kadausan nila musulti, pero pag musulti adunay tag-iyan niya na nga nasod. Gahom kana sa pagsulti sa lain nga pinulungan. Hayan ang priba, Brad Ron, sumala sa nakasulat sa Biblia. Basahon ako ang priba reverend sa Biblia ang gitawag Mayong Balita Biblia adunay imprimatur kini reverend ni Ricardo G. Cardinal Vidal. Akong basahon dinis naunang Korinto kapitulo 12 bersikulo 29 ngadto sa 30 gingon, dili silang tanan mga apostoles o mga propeta o mga magtutudlo, dili ang tanan may gahom sa paghimog mga milagro o sa pag-ayos sa mga balatian o sa pagsultig mga lahi nga pinulungan o sa pagpasabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Muni ang gitawag og gahom sa pagsulti og mga dila. Gahom sa pagsulti laing pinulungan. Nganong mahibaluan? Atong ibalik ang bersikulo 29 sa kapitulo 12. Kanang gi-highlight nato nga red. Mo nay magdag pagpasabot. Siguron ko nigbasa gingon. Dili ang tanan may gahom. O tanawa? Dili ang tanan may gahom sa paghimog mga milagro. Unsa mang sistema sa milagro nga dili ang tanan may gahom sa paghimog mga milagro. Sa 30 diyon gingon. O sa pag-ayo sa mga balatian, mo ni ang gahom sa milagro, sa pag-ayo sa mga balatian. O nana sa pagsulti og mga lahi nga pinulungan. Parti sa pag-ayo sa mga sakit, gahom og ang pagsulti og mga laing pinulungan mo na kay dili kay sa adlaw sa Pentecostes lugar ay pa sila nakadawat og gahom sa pag-ayo sa balatian mga mahal namong tigpaminaw kaysa gibasa na nato sa mga natun-an sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 7 ug 8 na diha nga ipaayo silang masakiton. Ipabanhaw silang mga patay. Og ang gitawag niya na ang napulog duha sa wa pa magbudi si Judas Iscariote. Kalakip siya na sumala sa Matthew 10:1 hangtod sa 4 nga sila gitawag gitagaan di gahom. Dili kay sa adlaw sa Pentecostes nga ika-50 ka adlaw mao pay ilang pagpakabaton og gahom. Padayon nga naa ang ilang pagpangayog mga sakit, pero katong adlaw sa Pentecostes, dili kato ang pagpang-ayo og mga sakit. Gahom kato nga gihatag para makasulti sila og lain nga mga pinulungan sumala sa atong mabasa sa Biblia.
Ug hain niya na ang prueba sumala sa Biblia, Brad Deber. Ni Reb, usa sa ito pagkabasahon Reb, ato siyang ipa-play no, ang video clipping Reb ni Hermogenes Macarayo. Pero iba nga, matod pa niya din nga giingon niya, daw dila nga daw kalayo. Oh, nindot sad. Okay, para mapribahan lugar. Okay. Gisaad ang Espiritu Santo, mikunsad ang Espiritu Santo, human, nidawat sila, niadtong gahom. Sa nakita, pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, daw dila nga daw kalayo, daw dila nga daw kalayo, nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Mauto ang gipasabot, nga gahom, nga gipmailang na dawatan, nga nikunsad na pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Paghulagway, daw dila nga daw kalayo. Ang gihulagway ni Juan nga Bautista, bautismuhan kamo sa musunod nako nga maos Kristo sa Espiritu Santo ug kalayo. Bautismuhan di ay sa atong Ginoong Kristo ang iyang mga tinunan o ang mga tao sa Espiritu Santo ug gahom. Alang sa buluhaton nila nga dakong misyon nga mao ang pagtabang sa mga tao nga adunay balatian. Klaro kayo nga iyang mga pasangil nga pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, dito daw madawat ang gahom. Mao giingon nga gahom sa pagpangayo daw og balatian kay matod pa niya mauto ang dakong misyon. Kaya gihubad rin nga ang kalayo nga apil nga igaw bautismo ni Kristo gahom daw to kay matod pa niya inigabot daw sa panahon nga magbautismo si Kristo sa Espiritu Santo ug kalayo man ang terminus Biblia pero gihubad niyang gahom para iyang ipalusot nga mo nay gamiton sa padim para pagpangayo og mga balatian sa walay pagsusi nga usa ka dakong sayop kay ang gipasabot diha nga gahom dili pag-ayog balatian kundi ang pagsulti og lain nga pinulungan. Kay inanamay ang style brethren nga pag-ayo sa balatian nga magunit-gunit bas kamot ba? Marag nakaawat siya atong dapit dito sa Sambuanga, dinhi dapit sa Sambuanga. Pagunit na siya ang kamot ba? Unya, ang nakadepensya kay gakos-gakos, pik-pik-pik-pik. Pik-pikon ba niyang likod, mubawas pog pik-pik tong iyang gigakos. Kuya, saan ning bataana? Nakaron. Para paghatag og prueba nga, katong gitawag og Espiritu Santo o kalayo, ang Espiritu Santo mo'y mupakita pagsulod sa kadausa nila unya katong kalayo mo to ang dila nga daw kalayo nga mulitok na silang pinulungan dili sa pagpangayog mga masakiton balik pagtuon makarayo kanang 10:1 hangtod sa 4 sa Mateo padayon dito sa 5 hangtod sa 9 imong makita na nga gihatagan sila katungod wa pa si Kristo ana ilansang sa krus. Busa ang pagpangayog masakit dili diha sa adlaw sa Pentecostes nga nakadawat sila ni ana kay pagsulti katog mga pinulungan unsay prueba Brad Deber. Ni Areb atong pagabasahon sa kini nga Biblia ang pulong sa Dios. Atong pagabasahon dinhi sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 1 hantod sa bersikulo 4 ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi. Sa pag-abot na sa adlaw sa pagsaulog sa pista nga gitawag og Pentecostes, nagtigom ang tanang mga magtotoo sa usa ka balay. Samtang nagtigom sila, kalit lang nga may dahunog nga gikan sa langit nga daw sama sa huros sa makusog nga hangin. Milanog kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya may nakita sila nga daw mga kalayo nga purmag mga dila. So wala gyud giingon dinhi og daw mga dila kundili daw mga kalayo nga purmag mga dila. Kaya yang giingon Brother daw dila nga daw kalayo gidubli-dubli ba niya? Oo. Daw dila nga daw kalayo, daw dila nga daw kalayo. So wag gitay madaw-daw na Reb. Matud pa niya dugang nga mitungtong sa matag usa kanila. Dayon sa 4. Napuno silang tanan sa Espiritu Santo ug diha-diha gipasulti sila sa Espiritu Santo sa pagpangayog balatian. Dili oy. Gipasulti sila sa Espiritu Santo sa nagkalain-laing mga pinulungan nga wala nila matun-i. Di klaro nga ang epekto dili pagtambal pag-ayo sa mga masakiton, pagsultig laing mga pinulungan. Musa ang pag-ayog mga masakiton nagsugod sa wa pa
ilansang ang atong Ginoong Jesucristo sa Mateo 10:1 hangtod sa 4. Padayon sa 5 ngadto sa 8. O kung akong giapil ang 9 kay nanugon din si Kristo nga ayaw kamo pagbalon og bulawan o salapi o tumbaga diya sa inyong mga bulsa sa bakos kung magmisyon na lugar sila sa dakong misyon sa pagpangayog mga sakit dili kay dito sa adlaw sa Pentecostes. Nakita nato ang kinabuang nga pagpamatuod. Busa og dili pa ugok ng mga nagsunod niya na kung ila bitong ikumparar kay ako may nagtudloan ni Makarayo nadugay. Hasta naman kami mo lekturon niya kami na may iyang luwason sa padim pagka makaulaw sa usa ka binuhat nga magunana. Nakaron, to prove sa Biblia, Brad Ron, nga ang ilang gipangsulti anagyod ang gitawag og nagkalalain nga mga pinulungan, pero kung dili man makasabot ang tao, kung dili siya tag-iya atong pinulungan na, pero piho nga adunay tag-iya sa ilang gipamulong o gipalitok sila sa Espiritu Santo pinagi sa giingon og dila nga daw kalayo nga mao kana ang gahom sa pagsulti og laing pinulungan, dili gahom sa pagpangayog balatian. Tinood ka na, Reverend, og ang prueba niini sa dihang nakadawat na ang mga tinun-an sa gisaad nga Espiritu Santo o kalayo nga diin may gahom na sila nga musulti sa nagkalanglaing mga pinulungan. Ipakita sa Biblia kung unsang mga nasura ang kaya o nahimo na nilang litukon ang ilang mga pinulungan. Ang gibasa ni Brad Deber, mao man ang pulong sa Dios, mao ra gyapon akong basahon gyapon, Reverend, buhat ang iyang gibasa kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 4. Atong ilapos pagbasa, Reverend, sa bersikulo 5 ngadto sa bersikulo 11. Gingon sa pagpahayag. Niya nang higayon na may nagpuyo nga Diyos noon nga mga Hudiyo diha sa Jerusalem nga nagikan sa nagkalanlaing mga nasod sa tibuok kalibutan. Sa pagkadungog nila sa maong dahunog, nagdali-dali sila pag-adto didto sa gitiguman sa mga magtotoo, sa ato pa mga tinunan ni Kristo. Natingala gayod sila tungod kay ang matag usa kanila nakadungog sa iyang kaugalingong pinulungan nga ginasulti sa mga magtotoo. Mingon sila, unsa man kini? Dili ba silang tanan, atong lugar mga tinunan ni Ginoong Hesus, mga taga Galilea, nganong makasulti man sila sa atong kaugulingong pinulungan? I-question lugar nila. At tungod kay may gahom man sila nga nadawat, pero dili pagpangayo og balatian ko dili gahom pagsulti sa nagkalalaing pinulungan. Unsang mga nasura ang gitumbok dayon nga ilang gisulti niya 9 nga bersikulo. Ang uban kanato taga Partia, may mga taga Media, ug ang uban taga Ilam, may mga taga Mesopotamia, Judea ug Cappadocia, may mga taga Punto ug Asia. Ang uban mga taga Phrygia, mga taga Pamphylia, mga taga Ehipto, ug ang uban gikan sa mga dapit nga sakop sa Libya nga duol sa Cirene. May mga taga Roma usap, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa relihiyon sa mga Hudiyo. Ug ang uban gikan sa Crete ug Arabia, apan bisan nagkalain-lain ang atong mga pinulungan. Madunggan nato sila nga nagsulti sa tanan natong mga pinulungan mahitungod sa kahibulungang mga gihimo sa Dios. Mo ning priba nga ang mga tinun-an sa dihang nakunsara na sa Espiritu Santo og sa kalayo nisulti sa nagkalain pinulungan. Klaro nga may mga tagiya nga mga nasod nga ilang gilitok. Busa dili ang gitawag og matud pang Makareo daw dila unya daw kalayo pod. Sa nakita pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, daw dila nga daw kalayo. Poros daw. Ang tinuod, ang Biblia nagtudlo nga ang dila giingon nagkalayo. Pero kung dili Dios ang nagpahiluna niya ng dilaa, ang dila kung giingon magkalayo kaysa mga apostol nga nagsulti sila laing pinulungan, dila nga daw kalayo, brethren, pagsultig laing pinulungan, wa man sila manghambog ato. Pero kung dili iya sa Dios, pag mugamit kag dila nga daw kalayo, pagpanghambog na kana. Kung dili magkadimao, hay nang puriba, Brad Melchor, nga ang dila giingog kalayo, pero kung di na magkadimao,
ng dilaa, magapanghambog ng dilaa nga daw kalayo. Ani areb atong mabasa sa Santiago Kapitulo 3, versikulo 5 ngadto sa 6. Maingon usab ni ana, ang dila mao'y usa ka gamayng bahin sa lawas, o ginapanghambog niini ang mga dagkong butang pagkadako sa lasang nga masunog sa usa ka gamayng kalayo. Og ang dila mao'y usa ka kalayo sa mga bahin sa atong lawas. Ang dila mao'y usa ka dautan nga kalibutan nga nagahugaw sa tibuok lawas, nagaduslit sa ligid sa kinaiyahan ug nga sa iyang kaugalingon siya dinuslitan og kalayo sa impierno. O nakita nato nga ang dila mao daw usa ka kalayo sa bahin sa atong lawas. Unya ang dila daw gipanghambog nini ang dagkong mga butang. Sa ato pa, kung wala magkadimaon ng dilaa, mupaturagas lang na dito na patumong sa pagpanghambog. Unya ang mga dila nga daw kalayo sa mga apostol, nagasulti sila og laing mga pinulungan, wa to sila manghambog niadto. Og hay nang dugang prueba sa Biblia, Brad Melchor, nga ang dila ingon gyud og kalayo o ingon nga nagadilaab ni para ipakita nga dili gyud ang gipasabot nga ang dila gahom sa pagpangayog balitan, kundi gahom pagsulti nag laing pinulungan nga gihatag sa Espiritu Santo nga mulitok sila sa laing pinulungan. Hain ang prueba. Ani arep ato pagkabasahon sa Biblia ang buhing pulong sa Santiago Kapitulo 3 versikulo 5 Nagyapon ngadto kita sa 6. ni ana nga Biblia no nga gitawag og ang buhing pulong kay di ta mag-ingon-ingon nga magsulti-sulti pares nila ba magkinagaskas. Unya madugay papel mo ibasahon ba sa referensya. Busa kaming Pilipinas ang itumbok nga halayong silangan. Busa ang Pilipinas di ay halayong silangan. Nadako ng diferensya kay gikan manggon na diri nato natudlo unya kay wa may ilang basahon mo na nga papel na lay makita. Sige basa Brad Melchor sa mong gingon. Ingon usab niya na ang dila gamay ra tuod kini. Apan pagkadako sa kadaot nga mahimo niini ang usa ka dakong lasang masunog sa usa lang kagamay nga aligato. Og ang dila sama sa dilaab sa kalayo, puno kini sa pagkadautan og muhilo sa matag bahin sa lawas. Og ang dila gipasilaob sa impierno sa iyang kaugalingon. Og makasunog kini sa atong tibuok kinabuhi ngadto sa kalaglagan og pagkaalaot. Okay no? Karon, o kung dilaab sa kalayo ang dila, pero asa na tunong na? Sa laing hubad sa Biblia nga gitawag ang buhing pulong. Kini nga Biblia, gikan sa gibasa kanina sa Seventh-day Adventist Bible. Nakita na to nga ang dila di ay ingon nga nagdilaab o di gipakita nga kung nidilaab man dito sa pagpanghambog. Kung ang mga dila sa mga apostoles nga dila nga daw kalayo, gipakita nga nagsulti sila dili pagpanghambog sa laing pinulungan nga naitag-iyan niya na karon ang atong susyon karon. Do na ba'y nag-awat-awat ni ini mga mahal na mong tigpaminaw pero wala matumong yun? Oo. Niyatong pamation ang gisulti ni Pastor Philip Willie Mahadukon, usa ka pastor sa Pentecostal, nga nag-ingon gani siya nga kung di man ninyo masabtan dili na namo problema. Tinuod man tuod. Pero ang problema man, kung di na masabtan na to, pananglitag di takabalo mag-in-English. Pero nahibaw tanga na ay tag-iya na nga pinulungan. Dili kay walay nasod nga muangkon niya na niya atong patalinghugan. Praise God. Kung tanaw nimo ulaw, di ka ganahan nga mag-speak in tongues, mali siguro nga simbahan ang imong gisudlan. Sige lang, pag pipili og simbahan nga makauyon ka. Pero kaning simbahana, pag muliok ang presensya sa Dios, mo atras mitanan. Hilom ang mga musicians, hilom ang mga singers, hilom mismo ang magbawali. Kaysa dihang mo tingog na gani ang Ginoo, maminaw tang tanan. Kay gusto na makigstorya ang Ginoo. Andamon lang natong lugar para kitang tanan andam mo salo sa tingog sa Ginoo. We are still apostolic. We are still Pentecostal.
Kung naay bisita diri og matingala ka nga nagasulti man sila pinulungan, maunay pulong nga naa dito sa kalangitan. Posible di ka kasabot kay ang nag-operate ka sa imuhang dunggan. Pero kung abrihan nimo imuhang kasing-kasing ingon sa pulong sa Ginoo nga pinaagi sa mga stammering lips og other tongues shall God speak to His people. Wa ko'y labot kung di ka kasabot, pero abrihi mo kalag, masabtan nimo nga nagalihok ang Ginoo. We are still apostolics. We are still Pentecostals. O nakita nato, wa ay problema, di na kuno niya problema og dili mo makasabot. Ang problema diha, pastor, kung naana ninyo, padayon ba? Unya ang giingon sa Biblia nga dili makasabot, pero naitag-iya ana nga pinulungan. Kung dili ka makasabot, pananglitan, Arabia, Muslim country. Kung di nato masabtan, pero kabaluta nga, ila ng pinulungan. O, na ay nagpatuo-tuo og nasudlan ko no, ato na gyud hinong pinulungan. Ang piniling nasod nga ang ilang Santo Papa si Ungkoy Agapay nga mauni ang ilang Dios nga mao si Hesukristo. Unya nadugay mura man og iro nga mangusig, mag-aw-aw man. Bisaya hinoon di pabor nato. Nga di na lisod ni atong patalinghog ang kining ang piniling nasod. Bakala Allah Yahweh Adonai Elohim Yabastuwa Yiswa Puatum. Ako magulang, ako uwa, God bless. Dahil kung kasuway ko tapusan din mo sa magungalan ng Kristo Santo Papa Paulo ko sa Muragapay. Amen. Mao to lugar no, nagtuwad-tuwad. Ingon ana ba sa panon kang Kristo nagtinuwad sila? Niya mo kirig, makita man nato ni sa unahan ang ubang mga porsyon nini. Niya pa atong dugangan pagyod Brad Ron, Brad Deber, Brad Melzor para sa mga nagsunod sa atong programa o sa nagapangutana kanato nga sigalang Efren Aninog Hilde. Nakita nato mga mahal na mong tigpaminaw, marag maghalhal ba, marag iro ba, mangusig. Unya ang uban nagsuroy-suroy, nagdurodagbag, nya nay magsinggita. Unya ingon niya na bang gibuhat sa mga apostol, mao di ay nga ningog ila kunong Santo Papa, Ungkoy Agapay, mao di ay kay sila pud lugar murag mga madri ba na ibog din sa Iglesia Katolika Romana sa mga kamadrihan kay mao may ilang attire. Nakaron, amo lang gipakita ni para mahinuklog mo nga kini ba ang pagtulunan atong pasakupan. Nya pag yun. Kang Pastor Kibuloy, kay matod pa ni Pastor Philip Willie Mahadukon, nga di na namon na problema og di mo makasabot. Mao na ni ang imong giingon nga naa kay we are Pentecostal Church. Pentecostal man gyapon basta any kinds of religion or church nga muak as pagsulti og laing pinulungan, Pentecostal na kay dito man as Pentecoste. The word Pentecostal sa Pentecost man na gikuha. Namo na nga niya atong pamation og masabtan ba og naabagyoy tag-iya nini nga nasod niya si Pastor Kibuloy.
And then right now, in the name of Jesus, let every handaha rabasata mahandariakasa mamatare. Worship the Lord. Worship. Kini imong gingon, Pastor, pili-pili mahadukon. Mo ni imong gingon nga dili masabtan. Di na problema nimo, pero lain lang ang naghimo niya ato kay si Pastor Apollo Carion Kibuloyman. Unya nay nasod ato sa to Arabia to. Mo man na ron. Nay nasod nga tagyo ay problema, pero dili na to makita Reverend ang tinuod nga katawhan ug ang dili tinuod kay ang tinuod nga katawhan nga mga tinunan ni Kristo sa dihang nakonsaran sa Espiritu Santo o kalayo. Wa man moingon sa diyang nagsulti og naglaing pinulungan, problema na ninyo sa pagsabot ani. Unya. Problema na ninyo magtan-aw mo na mga maghapa-hapa sa salog. Unya wa pod magingon ang naminaw nga problema na mo sa pagsabot. Wa may kasabot kung sa nang pinulungan sila nagsulti man nga nay mga nasod tagiya. Ang ila lang giingon nga ngano man ni silang nagsulti man sa matag usa nato ka pinulungan. Mo'y ilang gikatingad-an di gahom to sa pagsulti sila yung pinulungan. Kung makarayo po siya, mauto ang gahom sa pagpangayog mga masakiton kay dako man to nilang misyon. Dito niya gipasukan, magunit-gunit tas makarayo na gipakita nga murag anting-anting nga puti nga bato dayon yang gikumot gitayhop-tayhupan unya diyan ipagunit na sa kamot diyon gakos-gakos din sila pik sa likod kada usa nila. Kuya po ning bataan style nakapunto sa paggamit sa Biblia, nakasulat sa Biblia pero sa implementation wa na magkadimaon. Nahimo ng tabliya ang Biblia. Niya pa usa sa gitawag og koinonia, intimacy, partnership, fellowship nga siya dakon ni nga babae niya hala gyud nga murag magsuroy-suroy ba. Kung ang atong gidakon og permanente kay di nato buhaton mo reduce ang atong weight niya atong patalingugan o inyong tan-awon. The Lord mighty in battle. Nakita nato no. Nya atong dugangan pa sa lain na pod nga sistema sa pundok nga nagpatuo nga naa kanilang Espiritu Santo sa pagsulti sa Espiritu Santo kalayo. For every one of them, Lord, every one of them, take it in Jesus' mighty name. That's the power of the Holy Ghost. That's the power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. It's the power of the Holy Ghost. It's the power of the Holy Ghost. God's doing something special. Never be the same again. Pastor. Precious Lord Jesus. You know you love the Lord. And you love Him so. Hapa dito sa salog ba? Unya ang mga tinunan ingon nato niya pay laing style pod nga iyang panipaon aksyon nagsipa niya mga tumba diyan ingon ana bugod ang hitabo sa mga apostol niya mukalit nagkirig-kirig ato diyang isuportar dayon sa pagkataud-taud ang Biblia kung kinsa ang tag-iya niya nang mukirig-kirig Espiritu Santo ba na nga sistema ato sang tanawon. Story has to change. You need your story to change in this land. What do you think? Let your story change now. All pastors this side, I release an anointing of the Holy Ghost.
May your story begin to change. May your story begin to change. Take it. Is my prayer. See the word being said. The power of the Holy Ghost touching people, touching souls. Magkirig-kirig sila, no? Unya, imong tan-aw, mura sila og kanabang naisakit na dayon nga nag-ubo-ubo na nga lisod ni kirig ang sistema, makita nato. Pero ang kang Apostol Renato dili si paon, murabag kanang na ay manukan ba nga nangabog og langaw, daghang langaw ba? Yang giabog, matinga ka, ang uban natumba. Di nga nung kung gisudlan sa Espiritu Santo, katulugang gisudlan, mao lugar tong nangatumba sa imong gahom. Ngunit giawat ni Makarayo. Unya, ang katong nagbarog, di man lagi tanan po nga balintong. Ni atong tanawon ang ilang mga eksida kada usa. Incredible power and glory of God will go before the man of God, his chosen family, and the living like Jesus said, receive it! Receive it! Receive it! Receive it! And it's done! Kung ingon ana man ang interpretasyon, mga mahal namong tigpaminaw, nakita man nato nga naay mga nanggikirig, murag tanaw nimo nagbula-bula ang baba. Sa Biblia, mao man ang gipangtambalan ni Kristo. Wa man na sudlig si Espiritu Santo ug mo na ipasangil nila. Mga masakito na ang tag-iya sa sistema niya na nga magkirig-kirig. Ayan ang prueba, Bradron. Okay, ang prueba, Reverend, basahan ako sa Biblia. There is Marcos, Kapitulo 9, versikulo 14, ngadto sa versikulo 20 ang akong pagbasa. Og sa paghiabot na nila sa mga tinun-an, nakita nila ang usa ka dakong panon sa katawhan nga naglibot kanila og ang mga iskriba nga nakiglantugi kanila. Og sa ilang pagkaalinggat kang Hesus, diha ang tibok panon sa katawhan na hibulong sa hilabihan og nanalagan ngadto kaniya og miyukbo kaniya ngadto sa Ginoong Hesus lugar ang pagyukbo. Og siya nangutana kanila, unsa bay inyong gipakiglantugian kanila? Og kaniya usa ka tawo sa panon mitubag nga nag-ingon, magtutudlo, aniya gidala ko kanimo kining akong anak, kay kini siya ugod aduna may espiritu nga makapaamang. Og kung kini siya abuton na gani niini bisan diin, siya idakdak niya sa yuta, og mubula ang iyang baba, og mukagot ang iyang mga ngipon, og mukiwi ang iyang kalawasan. Og hangyo ko ang imong mga tinun-an sa pagpagula unta niini, apan wala sila makahimo. Kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, o dili matinuohon nga kaliwatan, unsa ba kataas sa panahon nga gikinahanglan pa sa akong pagpakig-uban kaninyo? Unsa ba kataas sa panahon nga gikinahanglan pa sa akong pag-antos kaninyo? Dad-a siya dinhi kanako, lugar katong bata, lugar nga masakiton. O gidala nila ang bata ngadto kaniya sa Ginoong Hesus, ngadto kang Ginoong Hesus, og sa pagkakita sa espiritu kang Hesus, sa kalit iyang gilubag-lubag ang bata, og kini natumba siyuta og nagligid-ligid nga nagpabula sa baba. Oh, di ba katong ilang kalaki nagligid-ligid na natumba? Espiritu ba to sa Dios? Espiritu Santo ba ni sulod kanila? Makita nato mga mahal namong tigpaminaw, igalang Efren aninyo guhildi, sukwahi sa nakasulat sa Biblia ang ilang mga bulaton. Niya pa ato makita nga ni Apostol Ido niya atong patalingugan o inyong tan-aon. Nagbitbox ang naglit. So, murag katong salida sa sumbi na hinoon.
Kita mo na ka ngilad. Pero purya saway lang. At sa tinuod lang, no? Niya pa. Ang atong gipamatud-an higalang Efren Anino Guhilde, padayon ba ang pagsultig mga dila? Idili, itagna na kana ni Apostol Pablo. Muna nga kung sila pa ang tinuod, makita nato unta nga ang ilang mga pagpamatuod masibo sa nakasulat sa Biblia. Di naman musibo. Ayan ang puriba, brother. Niare, ba't bagabasahon din sa nahaunang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 8, ngadto sa 9, ingon ini nakapayag. Ang gugma, wala gayoy pagkatapos, apan kun aduna may mga paghimog propesiya, kini igahiklin raw niya. Kun aduna may pagsultig mga dila, unsa ning pagsultig mga dila, matud pa dinhi, kini pagahunungon raw niya. Kun aduna may kahibalo, kini igahiklin raw niya. Kaya ang ato ugod nga kahibalo karon dili man hingpit, ug maingon man ang atong pagpanghimog propesya. O nakita nato sa bersikulo 8 giklaro. Unsay gingon sa bersikulo 8? Ang gugma wala gayoy pagkatapos. Apan kon aduna may paghimog propesya kini igahiklin raw niya. Kung aduna may pagsultig mga dila, kini pagahunungon raw niya. Di sa umalabot, hunungon na. Sa laing hubad sa ubang Biblia na, pagsulti man naglaing pinulungan. Sa Bibliang Katoliko o ang pulong sa Dios nga Biblia. Makita nato nga pagsulti naglaing pinulungan, moabot ang panahon hunungon na. Tanawa nga di sila munong. Nabutang karon nga dila nga kalayo nga nagapanghambog. Nga naman, imbis sa unang panahon na itag-iya nga nasod, karon wa na. Imbis dili to sila mukirig, karon mukirig na. Ay imbis dili magapa-hapa, mahapa na kay mga tumba po ng uban. Aksyon nagsipa, aksyon nagsapya sa sininaban, engog langaw sa manukan ba nga nas poultry. Mga mahal na mong tigpaminaw, ito ipadayan ang uban pang porsyon, igala para sa pagpamatod sa panglas nga kining anha kita sa porsyon na nga wala una na kinsa ang mopahibalo ug asa diyon ang lintungan ng katumanan ini. Inyo lamang sundan kining programa Mga Langitong Lamdag sa Kinabuhi. Sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Gibayan Mas Tomas de Junio Sr., kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sa kalusab sa kauban nga mga ebanghelista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. Kiniusab ninyong ebanghilista, Brother Melchor Alcala. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami mga hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.